Guys, direto mo pala itong isda guys. Ha? Mga mga pusibahon guys. Tuling ah. Guys, kung mapalit ka dire isda guys, dahang hinlo na guys. Ayun guys, para lamig kaya ang dinada guys. Diretso na sugban eh. Kuhan daghasang guys. Okay, ito na tas bukid. Okay guys, padulong na tas sa bukid. Ang kauban si Michael Maraon. Magsugbatag isda guys, tulingan ni. Guys na guys, mga similya guys. Kay tanuman na din niya na area. Ugma siguro na sila magtanom na ang mga similya guys. Uy, pila. O di anata, mingabot na sa bukid. Ang tubig sa tabay. Ato laman ning nga nila ta magkaos kung puno ang tabay. Diba? Ara nga nara. O guys, daan na ta dire sa bukid ug ato na dayon ning hugasan ang atong isda. Og mayong buntag sa tanan nato mga suking taga tan-aw diha sa atong YouTube channel. Ang akong buhaton karon magsugbata og tulingan. Okay guys, hugasan una nato ni, tanggalon nato ang hikot. Pero nahinluan naman ni nato dito sa pagpalit nato na nahihiwa o. Itong hugasan lang ni siya. Hugasan, wanay hasang ani, nahiwaan na. Itong buhaton, hugasan na lang nato ni. Itong doble hugas. Sponsor ni sa atong higala na si Michael Maraon. Nadiha karon, kita nako na. Yang hitsura, ting bapuhara ba na sa personal. Nara guys, ang atong buhaton ni ani, simple ra kaayo. Kay butangan ra nato ni siyag magic sarap. Na, magic sarap na 'yon. Hidan rag magic sarap. Humandi na to kalimtan ng asin, muning asin nato guys, na atong ibutang guys. Kaya lami ng asin ang atong ibutang sa atong isda. Tugad no hapjuron. Uksuksukan nato ng mga gipanghiwaan diha guys. Na aron malami. Lasa, kung naka sa bukid, mo ring aning klase sa atong pagsugba. Na himason gayud nato na kanang murag haplon. Paano gayud na sa atong kamot nato para kanang iyang mga lasa sa atong pagsugba lamig gayud kaayo. Okay, ato sa ning huwat diha kay aron maghaling ta karon. Nanatay hinaling diri paboto na lang nato ni na makayo na dayon ug mauling na kay ug mabaga na ni ato na dayon isugba nga atong isda. Sugnodan na tug bagol. Guys, buwan na ta guys. Dako ng buwan guys. Sana guys, buwan na ta guys. Gusto tayo ang uwan diri Ulan. Sinisika na gatong gihinaling diha o. Ato sa nang paugbawon. Nagpaabot pa may guys kay nagsige pagsigang atong gi sugno diha na bagol. Pag maugbaw na gyud na magsugod na tagsugba.
Ay bunga sa atong senyorita. O di ba? Wa na pod ming uwan og magkwatag paluwa kay atong salayan sa atong sinugba. Para oh. Magsugod na tag sugba guys. Guys, atong butag tubo guys sa kanang talidiha. Para atong sinugba dili makuan. Tapos dali na Paluto ng kiyay. sarap. Butang dayon nato diha guys. Lara guys, ang pagsugba kung nata din sa bukid. Okay guys, so lager na siya. na pagsugba guys, so guwapa sa atong tulingan guys. Unya, hingikian ra niya guys. Guys, ang pagsugba sa probinsya guys, di na ta makinahanglan butang kanang screen diha guys, kay pwede ra na butang og kanang dahon sa apalwa sa saging guys. Naigo pa kuno. Okay guys, maghimo una tag sawsawan. Limo ni guys. Uman kaning sili. Kaning siliha guys, kulikot na sa amo guys. Itong hiwaon na siya guys. Para hang ang atong sawsawan. Guys, ato nang pinupinuhon guys. Nisay mo sukol diha og tinunlo ay hang. Pero dili ni hang kaadyo ni kay kulikot man ni siya. Imo YouTube kay palitan ng pangalan boy isog. No. Muna guys, na yung nag-vision dira guys na banaan guys sa atong guest na to guys sa atong YouTube channel, si Michael Maraon. O siya nag-sponsor sa ato karong giluto. Dagan po nato ni siya og kani guys itong butangan og ahos para humot ang atong sawsawan. Pigaon karon lugwa agad og duga. Sabot na kiyay. Ano guys? Adobo na kiyay. Iwaw na to guys ang atong sawsawan, dagan na to ahos. Diri sa bagol nato ibutang atong sawsawan guys. O pagjuli-juhon pa nato na oh. Itong pigaan no ato nang butangan og kanang sili guys. Sili na siya guys. Ato nang pugan nato naglimonsito. Kanang gayon nato guys. Pati nang iyang liso kay aron Pati Lami. ko si mong kamot. Wa na. ugaw sa kamot apil na guys. Hala guys, di na nimo kaon natong kauban dire guys si Michael guys kaya apil ugaw sa kamot guys. Kana guys. Hi guys. Human nato ana guys. Atong butangan og tuyo. Ano ka simple lang atong paghimog sawsawan. Tanga kay. Guys, aslom na kayo na guys. Kaya ato nang atong isabaw sa kanon. Nana nga tong sawsawan. Sa tong tan-awon guys kung okay na ba guys. Nalimutan nato ni guys. Init kayo guys. Init kayo. Aroy! Ditso man guys, ditso. Sugba nato, ato lang hinay-hinay lang, dili nato persahon ng baga kay mapagod man na siya. Ato lang siyang hinay-hinayon og luto. Mo ni ang among pamaagi sa pagluto sa atong sinugba. Di ba? Perting ninduta ang atong sugba karon. Unya,
maluto na ni, habhaba na dayon. Sorry sa ta diri kay diri nagsaka. Nagpasaka na sila ni Jose diri sa ilang kalubihan. Sa ta diri guys, nagsaka guys ng pispan guys, oh. Ang pispan. Man kaayo di makita ang mga isda. Atong sulihon diri kung nagsaka ba sila ni Nini. Nagkupras naman di ay mo. Mga adyo may butong ning pwede. Mga adyo may butong. Kinsa sa kanino Arman? Ato na sila dito. Pero nagsaka pa. Mga adyo may butong. Oo. Muda na ko diri guys tapahan ni Jose guys. Nangaw naman dahil mo. Kami nagsugba pa mi. Luto naman. Ha? Wa pa naluto ka mo. Namunta, guys. Kaon guys. Ag kami ani guys, wa pa kakaon guys. Sayo pamampod. So, ang suunsi pa man. Ayun po. Kumaha pa siguro ni. Nag-comment ko sa mo, nag-comment at ka lang. Kaong-kaon. Oh, guys, oh. Mo na yung mga kinabuhi sa bukid, guys. Simple ra kayo. Na si Arman o si Jose Kadabos. Di tapahan, guys, oh. Mga unta, guys. Oh, nga. Ano to ta? Nood na, guys. Sa kami, guys. Wapa may kaluto, guys. Tawag nito. Ingit. Luto na nga itong sinugba guys. Karon na ito nahaonon. Butang na nato atong kanon guys. Butang na ito kanon guys. Yara. Ato ka. Pikas. Dari sasawan dari ko tang. Sa. Dari tungang kuan. O dera ra. Kunya na. Okay guys. Magampo na ta sa Ginoo. Sa ngalan sa Mansa ng Espiritu Santo. Ginoo di ana ang among pagkaon karon panalangin ni kani makahatag kabaskog sa among panglawas og dugang grasya sa among nag-sponsor og kini mapasalamaton sa imong tanan. Amen. Sa ngalan sa Mansa ng Espiritu Santo. Amen. Okay. Kaon na mga ka-Israel. Kaon ta guys. Kaon ta. Nagagat. Ito ang ano?